The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, ako unang batbato ng pipila ka mga bersikulo. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring. James 4:14 says, life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21 and said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Psalm 39:4 says, Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. Proverbs 3:1, my son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, for length of days and years of life and peace, they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. That is in 2 Timothy 4:2-4. We should remember that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. But it is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. Matthew 9:37-38. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Galatians 6:9. And my people who are called by my name humble themselves, and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. That is in 2 Chronicles chapter 7, verse 14. Colossians 2:6-7 says, so then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Karon magandam tas tong kaugalingon. Let us examine our conscience. Kung pa ba tayo mga sala diha nga atong gihambin kay kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Let us use the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan,
believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Ana ka na sa Acts 16:31. Revelation 12 or Acts 4:12, Revelation, Acts 4:12 nagayon usab. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Musa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo sa makausap pa. Nining dapita ron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat ning adlaw, nga imong ipadangat kanamo Dios, nga imo pa kaming ipabuhi. Di mailan nga ikaw ana pay plano sa among tangsatag sa kinabuhi. Salamat o Dios ni ining kahigayunan nga kami magapahimulos nining imong grasya. Grasya ang imong pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran. Kining tanan na himo lamang gumikan sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong grasya. Ubani kami nining among pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami o Dios pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, welcome now sa atong pagpadayon sa pagtuon nining adlaw. Salamat sa Dios nga aniya na usab kita nagakatapok og dili kita takos niini og ipabuhi pa niya aron kita makapadayon sa atong spiritual momentum, atong pamanggiduputan kini nga atong pagtulunan nga taud-taud na nato ning hatagan o gibugaton kining maong pagtulunan nga giuluhan nato how to be a winner in this life and in the next. Unsaon man nato pagkahimong mananaog ni ining kinabuhi og sa sunod nga kinabuhi. Okay? So, ato ipadayon diin kita muhunong kagahapon. Now, ato na mag-iingon nga kitang mga magtotoo nga nangaluwas na hisakop na sa harian ng panimalay sa Dios o kita nasod na sa plano sa Dios, kita nahimo ng mga bag-ong binuhat, born again, o ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, o kita gisuluban na sa pagkamatarong sa Dios, o mao kini ang mga panghitabo niya itong higayon nga mihimo kitang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Now, niya naman kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, believer in time, then napamangalagi kita kinaiyang makasasala kay aniya man sa atong lawas kini kanang pundo aniya kita ni aning kinaiyang makasasala sa atong lawas o at the same time ang Espiritu Santo anausab. In other words, anaa diha ang nagkasumpaki, okay? Anaa diha ang atong kapilian, either buot ba natong dumalahon ang atong kinabuhi sa Espiritu Santo o dumalahon sa atong kinahiyang makasasala. Ang taliwa mo nga atong kabubuton, volition. Atay kabubuton, natay kagawasan sa pagpili. Kinsa may atong kanang dumalahon, tugutan ito sa pagdumalas itong kinabuhi. Kinahiyang makasasala ba o Espiritu Santo ba? Okay? Kung naibaw, nakagunsay resulta kung ang imong tugutan mo ang kinahiyang makasasala. Mahimo kang unsa karnal niya
Wa kay pagpanumbaling sa pagtuon, pagbalik, paggamit sa grasya sa Dios nga rebound. So magpabilin ka diyang naglunang sa imong sala, tuwa kas gawas. Wa ka sa sud sa plano sa Dios. Wa ka sa sud sa operational divine dynasty. So tuwa ka sa cosmic dynasty ni Satanas, cosmic dynasty 1 nga mao ang kanang arrogance complex, o kung magdugay ka, kung magpabilin ka diha, mutabok na ka dito sa CD2, cosmic dynasty 2 nga nganlan og hatred complex. Ang CD1 may arrogance complex, ang CD2 may hatred complex. So magtabok-tabok ka, magtapon-tapon ka diha kung nagpabilin ka nga gidumala sa imong kinaiya magasasala. Nagkasabot ka? So I hope. Now, so a believer is either controlled by his old sin nature or by God the Holy Spirit. Kitang mga magtotoo, either 100% controlled by old sin nature or 100% controlled by God the Holy Spirit. O kining duha ato nagiingon, these two are mutually exclusive. Di nila akong himuan og gamayng koreksyon kay gagahapon nagisgot nga sama ni sila sa miingon man ko nga sama kini sa tubig o asin, dili sayop. Sama ni ang tinuod gyud, gipagkasama ni sila og kanang tubig o unsa lana, oil. Okay, ang oil ug ang tubig di man na magkasagol. Okay, di na sila magkasagol, they are mutually exclusive. So now if we make use of God's system and power, we are relaxed kay ang Espiritu Santo man mo imo lihok sa atong kinabuhi pinagi sa grasya sa Dios. Apan kung nato kining dili panumbalingon, if we ignore o atong isalikway kining sistema sa Dios ug ang iyang gahom, nan ibaw ka kung sa mitabo nato, we are confused, disorganized o miserable tungod kay ang old sin nature man mo ay magalihok, magadumala sa atong kinabuhi. So again, these two opposite powers are mutually exclusive. Now mao bitaw na nga unsa ka bililhon sa kanang rebound, which is God's provision nga kita may balik sa atong pakigambitay sa Dios, atong fellowship with God, o sa pagpuno kanato sa Espiritu Santo. Mao man iyang paagi nga kita may balik ngadto sa atong pakigambitay sa Dios. Ay mga pipila ka punto nga akong dadon nimo, akong dadon diha kanimo nga bahin ining rebound. Okay, iba naman ta sa mga kanang listahan sa mga sala nga ato ra kung duputag gamay kining pipila ka mga kanang lista, niayos lista sa mga sala sa huna-huna, mental attitude sins, mao man ni usa sa matang sa mga sala nga atong pagabuhaton every now and then. Mental attitude sins, lingual sins or sins of the tongue, o ikatulo ang overt sins, sala sa buhat. Now, okay, napipila ka mga sala sa una-una. Ehemplo, pananglitan, kabalaka, sala man wade ka kabantay nga ang pagkabalaka sala. Ngano man, tungod kay kung mabalaka ka na nagpasabot nga ikaw kay pagsalig, basta
If you worry, that means you do not trust. But if you trust God, you do not worry. Di man nina. So ang kabalaka, sala. Misag unsa ba, matang sa kabalaka, mabalaka ka, unsa na po imong lungagon, unyang gabi, mau ka na, mau ka to. Kabalaka. So unsa pa yuban? Pagka mapahitas on, imong arugante, pangabubuho, kahadlok, kasuko, pagbati og sadaan, okay? Guilty feelings, kasina, kalagot, pagkaluoy sa kaugalingon og daghan pa. Mga ihemplo lang ni atong pangisgutan. Now, adto ta sala sa dila. Unsa may mga ehemplo, sins of the tongue, okay? Kundi di mo isugid katong sala sa una, magbong raw na sa madugay o sa madali. Sooner or later, magbong na sa sala sa dila. Tanawa ang pagpahimutang sa Diyos ni ining mga sala, ano? Unsa may ehemplo sa mga sala sa dila? Well, pagpanaway, criticizing sala na, ang paghukom, judging, ang pagdaot sa uban, pagbugal-bugal, in English bullying, pamakak, pagpanglibak, pagbutang-butang, o daghan pa. Mga ehemplo na. Okay. Kung di mo isugid gihapon, magbong na po di sa sala sa buhat. Okay? Overt sins sa in English pa. Unsa may mga ehemplo, pagpangawat, pagpanakmit o mga baligya, shoplifting sa mana, ang paghubog-hubog, pagkigilawas, gawa sa kabinyoon, okay? Outside of marriage. Unsa pa? Pangguba, vandalism, pagpanamastamas, violence, pagbuno, murder, ug daghan pa uban. Paminaw, ang tanan makasala. Apil na ang mga Kristiyanon. Why makalalis niya na? Tanan makasala. Ngano? Tungod ni atong kinaiyang makasasala nga niya sa atong lawas. Now, diha ito sa Juan 1:8, unsa gisulti diha? Binisaya. Kung maingon kita nga wala kita'y sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon. Ug wala ka nato ang kamatuoran. Tiyaw mo na. Ano yung punto na ang masayra na itong mga magtotoo? Sa atong pag-rebound o kanang sugid, di na mo gamit din ang pulong pagkumpisal. Kaya sagad manguning punga nga kumpisal, igamit na sa naas relihiyon. So, pagsugid ang atong gamiton. Sa atong pag-rebound o pagsugid sa atong mga sala, aron may balik ta ngadto sa gahom sa Dios. Operational Divine Dinosphere. Dili na kinahanglang magpaluwas ta nga may uban gud nga sige kanang ampo nga magpaluwas. Di na kinahanglang magpaluwas ta pag-usab. Ngano man? Tungod kay naluwas naman ta. Kano sa man ta maluwas? Yan tong higayon nga midawat mituo ta kang Ginoong Jesucristo nga atong manluwas. Ang kaluwasan ang itang hinumduman, makausaran ni mahitabo. Just once. Niya narang higayong gituhan ta si Ginoong Jesucristo. Maura ka na. Ayaw nagbalik-balik o paluwas kay wa na matunong sa plano sa Dios. Remember this. Once saved, always what? Always saved. Ayaw na nakalimti. Okay.
Mangutaan na ko nimo, no? Nganong di naman mawa o matangtang ang atong kaluwasan bisag magkasa patang man. Unsa may tubag nimo? Tubag tungkod kay sa dihang giluwas ta ni Ginoong Jesucristo. Giluwas ta hangtod na sa kangturan. Ang Dios Dias 1 Juan 2:1a nagkanayon niini, mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. In other words, sayod ang Dios nga bisag usa ka na ka magtotoo, usa ka Kristiyanon, kinsa di na buot magpakasala, makasa pamanggyo ka. Makasa pamanggyo ta. Oh, excuse me. Dili niya buot nga makasala tapa pakita. Di na niya buot. Kapag bisang makasala tapa, maglisod man taninig. Dili niya buot nga makasala kita. Apan bisag makasala pata, di na naman mawa lagi ang imong pagkaanak niya, di na. Di ba nini? Anak ka na niya hangtod sa hangtod. Kasabot ka? Dihas 1 Juan 2:1b. Mao niya nga itong mabasa diha. Apan, kung may magkasala, may manlalaban kita nga si Jesucristo, ang matarong, the righteous one. Naatay manlalaban, oy. Kinsay manlalaban nato? Si Ginoong Jesucristo. Now, ang pulong diha nga advocate sa in English version, ang buot yung ipasabutan na defense attorney. Oo. Si Ginoong Jesucristo mo'y atong manlalaban, attorney. Ug siya personalmente ang magrepresentar alang kanato ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Tiyaw mo na. Si Satanas o ang iyang mga alalay ng mga nangalaglag ng mga manulunda, fallen angels, maniid ni sila tanan natong lihok o maghuwat ni sila makasakop natong makasala. Paminaw. Kinituod si Satanas, mahinamon kini siyang moitig sumbong ug magsusumbong nimo dito sa langit. Moatubang kini sa Dios nga Amahan ug modayon ug sumbong sa pag-ingon og kining imong ulipon, your servant nakasala. Dili ka makalimod niini. Dili kini siya luwas. Ug unya si Ginoong Jesucristo nga mo'y atong manlalaban, advocate, motubag agis paglaban nato. Siya ra ba ang personal nga tigpanalipod kanato nga nagahigugma kaniya. Nagahigugma kanato siya, your loving defender. Ug siya motubag ni Satanas sa pag-ingon og tinuod ka Satanas, tinuod ka nga nakasala kini siya. Apan paminaw, Satanas, sayop ka sa imong pag-ingon nga dili siya luwas. Wa ka ba mahibaw bituo naman na siya kanako? Nahibaw ka ba? Wa ka kahibaw, Satanas. Wa ka kahibaw. Nga usa naman na siya sa ako. He is one of mine, Satanas. Sakop na kana siya sa akong panimalayoy. Aron ka masayod, Satanas, wa na kana siya'y mahimo sa pagtangtang sa iyang kaluwasan o ang pagwagtang sa akong gugma alang kaniya. Wala na. Sa ingon nga paagi, gibuntog ni Ginoong Jesucristo ang makanunayong pag-atake ni Satanas sa plano sa Dios. You see? Di man nato ang buhat ni Ginoong Jesucristo hingpit ug permanente. Now,
gawas nga imong manlalaban sa Ginoong Jesucristo, imo pagyud siyang magbubuhat sa katagbawan sa Amahan, propitiation sa in English pa. Siya ang nagahimo sa pagtagbaw sa Dios nga Amahan on our behalf alang kanato. Ang 1 Juan kapitulo 2 versikulo 2 nagapadayon sa pag-ingon og siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala og dili lang kay ang ato ra kundi ang mga sala usab sa tanang tao. Now, paminaw, fellow believer o higala, si Ginoong Jesucristo namatay isip puli sa mga sala sa tibuok kalibutan. Namatay siya alang sa tanan, makristuhanon man o madili kristuhanon. Namatay siya alang kanilang tanan gyud. Now, ayo katuog na moingon nimo ang Dios nagapili niadtong kinsay pwedeng maluwas o niadtong dili mahimong maluwas. Do not buy into the thinking. Ayaw kasakay dayon yan ang pinilusupong pangunahuna nga nag-ingon nga ang Dios kuno naga-preordain o ingon tang po nga gimbutan ang daan sa Dios ang mga certain people nga mahilangit ug kuno na ay certain people nga dili mahilangit. Ay kalimot nga namatay si Kristo alang sa tibuok kalibutan. Ayaw kalimot niya na. Si kinsa katong mutuo maluwas once and for all. Sanglit si Ginoong Jesucristo man ang mibuhat sa buhat sa kaluwasan. Ug gadtong iyang nabuhat sa buhat sa kaluwasan, hingpit, perfect, ug permanente. Dayo na. So, sabta ka na pagayo. Bueno, sa laing bahin, disiplinahon sa Dios kadtong wa mo kumpisa amin mo sugid sa ilang mga sala. Unconfessed sin is disciplined by God. Ang Colosas 3:25 nagsulti sa pag-ingon og ang nagbuhat og lautan baslan tungod sa nabuhat niya kay wa gayoy pinalabi. Kung makasala ka ug di nimo isugid o i-rebound ang maong sala, disiplinahon, pantunon ka sa Dios. Naibaw na taniya na. Ug ang iyang disiplina o pagpanton dunay tulo ka ang kini nga kini maong mosunod. Una, disiplina nga pasidaan. Warning discipline. Nga diin mo pahimangno o mo pahimatngon kung sakto manggaling ng Binisaya, mo pahimatngon, mo mangno ang Dios kanimo nga nasipyat ka sa mark, you missed the mark. By the way, ang buot pasabot sa missing the mark, mao kini. Oh, by the way, literal kining paghubad sa Griego nga pulong bahin sa sala. Kung kita makasala, masipyat kita sa giingon nga bullseye. Mahulog kita ngadto sa gawas sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Okay, mao kadto ang unang ang sa pagdisiplina kanatong mga magtotoo. Pasidaan nga pagdisiplina. Warning, discipline. Okay, ang ikaduha. Ang ikaduhang ang mao ang nagkasamot kabugat nga disiplina. Sa in English, intensive discipline. Diin mudugang ang Dios og dugang pag-antos kanimo tungod kay manim panumbalinga. You have not responded, you just ignored ang unang ang sa disiplina nga pasidaang disiplina.
Okay, mo na ikaduha. O karon ay katulo nga ang sa disiplina mao na ang disiplina nga kamatayon. Okay? Dying discipline sa in-English ni. Nga diin, tangtangon na lang sa Dios ang mapatuyangon, masupilon, unodnon, terminally carnal nga Kristohanon. Matud pa sa ka doctrinal nga pastor nga nag-ingon nga laksiun na lang sa Dios ang kinabuhi sa maong wa na lang magtagan nga magtotoo sa iyang pagka-Kristohanon. Nagpadayon naman lang siya sa paglakaw sa ngit-ngit o nagpadayon sa pagdumili sa pagkaamgo sa disiplina sa Dios, pinagiunta sa kanang sugid, pag-rebound sa iyang mga sala. Kini tuod nga ang sa pagdisiplina sa Dios nga inganlan sa English og dying discipline, gitawag sa popular nga term sin unto death. Mao ni ang doctrinal term. Now, maayong pagkaulagway ni Apostol Pablo ang prinsipyo sa disiplinang kamatayon, dying discipline, sa iyang pagpadayag sa sin unto death sa usa ka Kristohanon didto sa Korinto sa iyang pag-ingon og itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Dios. 1 Corinto 5:5. Now, kinigong naso yung Kristohanon nga gisgutan dinhi nagkinubuhi sa iyang way puwas nga pagkakarnal, naglunang yun siya, terminal carnality. Tinugutan niya ang iyang kinayang makasasala sa pagpuno sa iyang kalag, kanang dumala sa iyang kalag o sa pagdumala nini sa iyang unod, sa iyang lawas ba. Nagpakasala kini siya, pagkasala, halas pagpakasala sa way hunong, way puwas. Huwag grabe pa, kaya wa ni kini siya kanang kasugid o pag-rebound. Wala lagi siya manumbaling sa Kristohanong paagi. Aw tinuod nga luwas pa kini siya. Tungod kay hingtuon naman kini siya ni Ginoong Kristo ingon nga iyang manluluwas. Apan perpetually nahigawas kini siya sa pagkikambita sa Dios. He's out of kanang fellowship with God. Ug paminaw, tungod kay nahigawas raman kini siya sa pagkikambita sa Dios, fellowship with God, dili kini siya magamit sa Dios. Useless na siya. Kasabot ka. Matud pa diha sa Salmo 66:18, kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Ginoo. Usab diha sa Proverbio 15:10 nakanayon kini, kung magbuhat kag dautan, silutan ug mamatay ka kung di ka mudawat og pagbadlong. Klaro kayo na. Kaya abi ko nimo, dili makatugot ang Dios niya itong nagmagahi o nagpadayon gyud sa pagkamasupilong mga sakop sa iyang panimalay. Now, kung magdumili gyud ka sa pagkat-on sa kastigo sa Dios o di gyud kang angkon nga to kaniya nga dautan ka ng imong gibuhat na wanay laing mahimo ang Dios, gawas na lang sa pagpahamtang kanimo og sala nga makamatay, sin unto death. Nagkasabot ka nga magklaruhay ta ini igsoong magtotoo. Now, tungod kay wa man lagi mahimo ang Dios kon gahi na gyud, tig-a na gyud ang imong buot sa paglunang sa sala. He, ang Dios, is going to administer diha kanimo sa
sin to death. Now, paminaw. Sanglit sakop ka naman lagi sa iyang paniwalay. Ini kamatay nimo, wadto kay noon sa langit. Umuuban ka na sa Dios didto, okay? Hinaot na sabtan nimo tinaw tataw kini. Mo kini doktrina. Kasabot ka? Well, sa laing bahin, talking about divine discipline pa, kinahanglang di kita mo kanang react, dili ta mo sinta sa pagpanton sa Dios. Ang atong gikinahanglan maong pag-respond, pagtubag. Diferensya man gud ang pag-react kaysa pag-respond. Basta diferensya. You see, mopanton ang Dios kanimo tungod kay iya kang gihigugma. Ug mao nga gikinahanglan lamang nimo ang pag-respond sa positibong paagi ngadto sa iyang pagsilot kanimo. Tungod kay imo man usab siyang gihigugma, correct? Diha sa mga Hebrehanon 12:5 ngadto sa 6 nagkanayon kini. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mayungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug kastigohon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Klaro man na kayo. Now, fellow believer, ikaw anak sa Dios. Nagamando ang Dios kanimo nga mo-respond ka o motubag ka sa iyang gugma, mobalos. Mo ni gitawag sa English og reciprocal love. Og dili kaangay nga mo react o mo suki. Gusto ba ng Visayan? Mo suki o mo sinta ngadtos mga kaimtangan sa imong pagantos. Kaya bigod nimo, ang reaksyon dili maayo kay kini mo resulta magkayugot o bitterness sa English. Nga sa atong nasayran, usas mga grabing matang sa tanang mga sala. Hinunua ang pag-respond, pagtubag, musangpot kini sa paghinulsol. Diba? Pagsugid sa sala, pag-rebound, nga mo'y pag-angkon, pag-admit, acknowledge nga ikaw nakasala sa tubangan sa Diyos. 1 Juan 1:9. Tinuod nga ang pagsuki o pag-react sa disiplina sa Diyos, matud pa sa English, will get you into big trouble with God. Tinuod yun kayo na. Ayaw kalimot nga imong amahan ang Dios. Kung ang imong amahan nagtuo nga angay kaniyang latuson, di maayo muriakaw, mangibog kas kadang mangisog kas pag-ingon kaniya. Sige, suway kung dapat kay biyaan gyud kanako sa hangtod. Ayaw lang gyud kog disiplina. Kanang klasihang reaksyon ngadto sa pagpanton nga angay pamtang, deserve discipline, mo resulta pa hinuon kay grabe-grabing suliran. Yeah, that would get into deeper trouble. Ingon usab niya na katinuod ngadto sa Dios. Kung makasala ka ug dili ka mo sugid, mo rebound niya na, imong gibutang ang imong kaugalingon pahilayo sa Dios. Unya mo sugod ka na sa paglunang sa imong kaugalingon sa pagka terminally carnal. Unod nun na nga wa na'y hunong. Terminal na god. May hinungdan nga kinahanglan kang makakat-on gikan sa disiplina. Tuguti ka na siyang muganoy kanimo ngadto sa
pagkikambitay sa Dios. Pinagi sa kanang sugid sa imong sala o mo rebound. Ayaw tuguti kanang disiplinahan nimo gikan sa makiangayon nga Dios. He is fair and just. Nga pahilayo na noon kanimo gikan kaniya ngadto sa kasuko ug pagkigbatok. Now, mo na timan ina ng mga punto ha. Kay kung dili ka mo kanang mo usab sa imong kahimtang na nakasa pagdumala sa unod old signature, then tendency niya na ikaw mo maarugante, mo pahitason. Ang pagka-arugante ra ba mo react ngadto sa pagpiit o pressure, samtang ang pagka-mapaubsanon humility mo tubag lamang mo respond ngadto sa pagpiit. Di man ina na. So kining mga butanga nanginahanglan sa atong pagtutok kay dili kini duwa-duwa ni atong himo dinhi. Mahinungdanon kayo kini. God's discipline is to motivate a believer to recover residence in the operational divine sphere. God disciplines only His children, not those who are not His children. Bawa naman taniyana. Di ba siya mo disiplina dili iyang mga anak. Okay? So mo na nga atong giingon kanimo nga a believer is either controlled by the old nature or by God the Holy Spirit. 100% controlled by old nature, either, or 100% controlled by God the Holy Spirit, by the old nature. Akong balikon, basing muwagas pasing, we believers are either nahimo nga kita dumalahon sa atong kinayang magasasala 100% or mahimong dumalahon ta sa Espiritu Santo 100% po. Kaya kini silang duha are mutually exclusive. Now, diya Mateo 8:17 giingon diha, I do not think that I come to destroy but to fulfill the law. Kinsa may nagsulti niini si Ginoong Kristo. Now, Roma 8:14. Ako lang ipang-quote kini mga bersikulo din ni Romans 8:14 nagaingon, for all who are led by the Spirit, you are a child of God. John 1:12, children of God ang gisgutan diha. Kinsa may nakatuman ra sa balaod, sa Ginoong Kristo ra. Only the Lord Jesus Christ fulfilled the law. Now, adunay ihimplo din is basketball. Sa basketball, kamo mga nasayod niini, lihiro, ining maong duwa, there is a line, there is a guide to be inside so you will not be fouled sa maong duwa. Okay? Nailinya ba? Okay. The Holy Spirit is the one who metabolizes Bible doctrine. Dili kita. Okay? Ang Espiritu Santo mo imong metabolize, mo imong galing. By way of allowing Him, pinagi sa itong positibo nga kaubuton o ang pagbutang sa itong pagtuo nganha sa doktrina nga itong nakatunan. Now, kita nga mga magtutuo, nagsugod kita sa pagkabata gusto. Now, kini ang akong isutan, may tungod kini sa kanang 3 spiritual levels, spiritual growth, na ay tulo ka mga ang ngatong agian, ingon nga mga Kristohanon. Una ang pagkabata, ikaduha, pagkahingkod, adolescent, ikatulo, paghamtong. Now,
Sa atong pagkabata, gitawag kita sa Grigong pulong og huyos. H-U-I-O-S, huyos. Mao ni original. Diha sa 1 Juan 3:10, ang naghisgot man ko huyos, child. Ang but pasabot ng huyos, child of God due to regeneration sa iyong pagkatao, pag-usab. No? Kining maong paggamit nining 1 John 3:10, ang child diha is not used here. What is used dinhi, teknon. T-E-C-H-N-O-N, teknon. Child gihapon ang but pasabot. Ang but pasabot nining teknon as compared to huyos, ang teknon, which means in English child, gapasabot ni og inagak, gi kanang tudluan, gi train. So unsa may tawag nimo niya na pupil, student, disciple. Mga synonym ra na sila, ha? Pupil, student, disciple. Kay gi-train, gitudluan man sila, inagak. Muna ibut pa sa teknon. So this verse talks about believers. Gusto? Mga magtotoo. Kay kita gitudluan man, gi-train man. Mauna, kini atong gibuhat, pagtuon sa pulong sa Dios, tudluan man kita, giagak man kita, gi-train man kita. So, now, there's Galatians 5:25 na ay pulong diha nga stoikeo, S-T-O-I-C-H-E-O, stoikeo. Kining stoikeo, Greek word, nagkahulugan og led by the Holy Spirit. Then, kung kita kanang agak sa Espiritu Santo, then we have to walk, march in step, in cadence with the Holy Spirit. Kung balikon nga, kanang murag mutabok tagamay nini, there are two kinds of divine punishment. Ang una, law of volitional responsibility. Ikaduha, divine discipline. So mo na ang duha ka klase nga pagpanton sa Dios. Now, Galatians 5:16-18, but I say walk, na kining maong walk dinhi sa Grigo nga original, peripateo, paggawi, ang butang sa Bisaya. But I say peripateo, paggawi by the Spirit. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Na, dili ka ubos sa balaod. Now, this is in the imperative mode. Unsa ibot pasabot ning imperative mode? Mode of command, mando. But it all depends upon one's volition, whether he walks by the Spirit or by his flesh, old sin nature. It's a matter of choice, you see. Narang sa imong pagpili. So this is a conflict. Holy Spirit versus old sin nature. Now, timan kining carnality o spirituality, they are mutually exclusive pod. They are in opposition to one another. Nagkabangi kining duha, carnality o spirituality. We are either spiritual or carnal. Now, by the way, kung bahin og spirituality, this is it is not something we feel. It's all in our mind. Kasabot ka? Yan sa itong kay sa may itong ingon may tungod sa Christian way of life. It is a mental attitude life. So spirituality
is not something we feel. It's all in our mind. Ako ginagi o gibalik aron din na nimo makalimtan. That is why we are commanded to saturate our mind with the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Without Bible doctrine, dinhi sa atong mentality, ingon nga mga magtotoo, dili kita makagawi by the Spirit. We cannot walk by the Spirit. Sabtag yun na. Since kanang ang usa ka magtotoo wa may kanang kaalam. Ang kaalam sa in English wisdom. Ug ang wisdom sa Greek word is Sophia. S-O-F-I-A, Sophia. So since a believer who is negative, why pagtuon sa pulo sa Diyos, why doktrina, he has no wisdom, no Sophia. He is only living sod sa cosmic dinosphere ni Satanas. Kasabot ka? Mo na nga diha sa Mateo 5:17 nagaingon gyapon kana nga, do not think that I came to destroy the law of the prophets. I did not come to destroy but to fulfill. Na. Si Ginoong Kristo may nagasulti niyan. Now, kung balikon ang Roma 8:14 again, for as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Dini una kita mo hunong, ito padayon ni ugma, ayaw si Piat sa pagsunod sa sumpay ni ini. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ning laing higayon sa among pagpakigambitay sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa pagtudlo, patinaw, pagklaro ka na mo sa Balang Espiritu Santo, amo lamang ang bugtong magtutundo sa kamatuoran. Salamat ni ining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum kining tanan namang ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.